Mukabat sa kapin kun kulang 600 ka mga mamumuo gikan sa siyam ka labor group sa Dakban sa Davao. Ang nagpahigayon sa kilos protesta atol sa Labor Day, Mayo 1, 2026. Matod ni Percy Abukayon, presidente sa Pepsi Cola Employees and Workers Union, nga butilay panawagan sa paggabanan ang pagpalabang sa 200 pesos nga aumento sa suhulan sa mga mamumuo nga anakaron giduso sa Kongreso. Gipasabot ni Abukayon nga kana nga balaod nun, kinahanglan mapasana bisa na sayod siya kulang kini alang sa mga yanong mamumuo. Di nang gikinahanglan matud pa 40,000 pesos nga suhulan sa bidulan aron mabuhi nga sakto ang katawhang Pilipino. Ala ka katong mga uban karon it's also still in the under mo gani wala gyud pang ang atong panggobyerno karon wala gyud siya pagpangandam, wala gyud siya klarong nga plano, di ba? Before the crisis happened, dapat unta it should be ang katong mga kabinete o atong mga legislators should be passed. Samtang nasairan nga lakip sa ilang panawagan nga ipabot ang pagkadismaya sa hinay nga responde sa panggabanan sa krisis, hatagan sa buhis ang mga asset sa mga adunahan, wag tango na ang regional wage, siluta na mga korap sa panggabanan ug uban pang suliran sa komunidad. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko, Radyo Man, Bien Abados Tatak, Carmen.